Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Jessa, sabtanay na lang ta ha. Pero dili sayon ang sitwasyon nimo karon. 3 ka milyon ang gikinahanglan sa imong bana aron malukat ninyo ang inyong anak. Pero kung wa mo 3 ka milyon, adto na si Sir Andrew. Ako bang buti pasabot adto na ni Sir Andrew magdako ang bata. Carla, ilak na sad. Jessa, sorry jud kaayo. Sorry jud. Pero mauro gini akong ikasulti nimo nga ayaw ka balaki ang imong anak. Kay ako ba yung nagatiman ini? Ug ipaniguro na ko nimo nga mahibaw ka kung doon na may mga problema ang bata. Pero gusto kong makakita sa akong anak, Carla. Ay, si Sir Andrew na lang laging bahala, Ana. Right, kayo na nga akong amo in town. Sige na. Umana na ka nagtaon na yung taon diyan, no? Unya, lakaw na. Sorry nga, hingin lang ta ka, ha? Sige. Pero tawag ako kung doon ay problema ang akong anak, ha? Lagi. Promise. Ato na ng sekreto gikat karon na. Sige na, lakaw na kay. Misaka na kiting kabuhi. Sige, Carla. Mulakaw na ko. Og sorry nga, kinervyos ka tungod na ako. Og salamat sa pagkaon. Salamat ka doon na ako'y puruhan nga makita si JR. Si Carla lang ang magkatapang na ako. Carla, panawag na. Oh, siya na gudi. Oh, si Carla na gudi. Hello? Sir, kuan. Sir, kalain sa akong kabuhi, uy. Carla? Unsa man gid na tabo? Kinsa pa gid na mo nimong bisita? Si Jessa, sir. Unsa? Si Jessa? Mauna, sir. Usa ba imong buhaton ron? Nga nakatultol naman si Jessa sa opisina. Klaro kayo nga magbalik-balik ni. O posible sab nga natulturan na ni Alex sa opisina. Pinaagi ni Jessa. Hoist to ka, sir. Correct yung kaana, sir. Unya, usa ba imong plano ron? Pauli diri. Og sakay ko upat. Una ka mulaw sa bahay. Kaya ba sige, may nani din mo karong orasa. Yes, sir. Sige. Anak na lang ta magtiwas og sulti. Okay. Ako di manawag sa opisina. Aron may bawa sila nga half day ka lang. Hello, Andrew. May kinakahunahuna ka na yun sa pagpanawag na ako, ay. Teo, kabulan na bahala na sa opisina, ha? May importante na kong gyati man. Siya. Iyo na, hain ka magyug karon ha. Ayun lang pangutan, ha? O kinaliti man ni Teo. Kung doon naman nawag niya, umagsusi. Kung hain akong bahay, ayaw gining tugani sa kong address. Tuod, may nanawag ganina. Nangita ni mo. Babae, classmate ko na to ni mo siya. Bisag babae pa manawag, Teo. Huwag kay sultihan sa address sa bahay. Todd, mo half day si Carla karon. May isugo ko niya. Nahala, sige. Panawag lang niya na ako kung doon ay problema sa opisina. Nga nagkinahanglan sa akong desisyon. Nahala, sige, Andrew. Ikaw ang mahibaw. Sir Andrew! Sir! Ni anak ko! O saman, wabay nakasunod ni mo? Murag wa. Kay, ningon man ka nga, kaupat ko mo balin og sakay. Ako ginagituman, sir. Gikalima pag kanina ko. Aron maklaro nga way makasunod ako. O sige. Pagdaag siya nina, kay mamakasyon to. Usa? Mamakasyon na sabta? Yes! Mo gini akong ganahan! Bakasyon! Huwag gina ko masundi si Carla. Nag-uulang gihapon class kamatayon sa imong classmate, Jessa?
Alex, May problema ka gyud unsa? gibing ako ni JR. Mori akong problema. Chesa, ayaw pagilak. Isaad ako nimo. Makuha na to pagbalik si JR nga dili na ta magkinahanglan og 3 ka milyon. Ako lang isaad nimo. Mulakaw na ko ha. Aron makikita kong mga tao nga makatabang ning atong problema. Sige na. Pahaway na, Chesa. Dili ko nagitingali makuha sa JR. Dili nagitingali. Muinom ko. Muinom ko kay mura na akong mamatay sa kaguol. Ay, nindot sab ning dapita, sir da. Mingaw sab. Sir? Hello, sir. Nga naman kang nagtanga naman sa ka, sir. Uy. Sige na. Aw, tingog na. Pagkatulog ka si JR. Ah. Love ng gabi. Sige na. Okay. Oh, wala, sir. May nanawag na ako. Oh. Sir, si Jessa ang nanawag. Hala, usawan man din ako. Nibaho naman gud ni siya nga imo kong sekretarya. Tubag ka lang. O gaya lang pang hilabot siya kinabuhi. Sige na. Hello? Carla, Jessa? Hubog ka? sorry nga nagsamok-samok ko ni mo ha. Pero wala ko lahing kasultihan. Sa kakapoy na sa kinabuhi. Unsa? Ate manang akong anak ha. Kaya na si Andrew. Nga panggaon ng akong anak. Kaya mo pahuway na ko. Unsa? Naunsa ka, Jessa? Maghikog ka? Oh, Gikapoy na Oy, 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 oy! Ayaw binuang diha! Dakong saan ang maghikog! Pero, hindi na ako buwagan sa mga kasakit, Carla. Huwag kapoy na kayo. Time pa. Time pa sa time pa. Break! Hain man karon. Carla, naibaw ko nga na-interes ug maayo si Andrew sa akong anak. Binangga ni niya. Busa ka muna'y bahala ni JR. Jessa, hain man karon. Ayaw pa ko na og dautan sa imong kaugalingon, oy! Carla. Dili na mo isulba sa problema. Abi. Ako pigisulti na ba ba yan? Sir. O sige, ikaw na. Ate ba na si JR? Ayaw siya ibuwag siya mga mata. Ug ayaw siya igawasan ni Spy. Oh, okay, Sir Andrew. Jessa? Hain ka magkaroon? Ha? Andrew, ikaw, Hain ka karon? gusto na kong mamatay. Jessa? Hunungan ang kabuang mo. Pero anay kapuslanan lang akong kinabuhi, Andrew. Hain ka karon? Di ako sabay. Unsay gibuhat mo? Mabaway na, Andrew. Oh. Ikaw na bahala. Hello? Jessa? Jessa? Hello? Manawag ko sa ina. Mamasin ko ang magkatubag ang iyang inahan. Busy. Busy ang linya.
Uy, nahibaw ko nausan na si Jessa. Si Alex. Kinalantawagan ko si Alex. The number you have dialed is either unattended Di saan siya makontak. which area. Please try your call later. Carla! Carla! Ikaw na bahala ka, JR. Muna ka una ko. Dili ba mong mamatay si Jessa? Ang daghang dugo. Kapoy na ko. Kapoy na. Baway na ko, JR. Anak ka na lang ni Andrew. Butan man sab siya. Babay na anak. Panaplin mo! Panaplin! Doon ako sino. Di ka nagpakunta si Alex. Hanggang silang bahay. Uy, bumag! Kinahanglan man lang ako. Kinilapan na sa puko ko sa akong mahimong lumal ang ako kaminuon. Bisa ko saan. Dili good malipayon si Jessa pa ako. Si JR. Kinahanglan makuha ko na yun si JR. Nila ko silang Alex. Oh, sinang ilay. Siya ka nang nasa gawas. Musulod na siya sa bahay. Nang! Nang hayan si Jessa. Ha? Diha raman to sa sud paglakaw na ako, dong. Kinala makita ko siya. Yakaw na! Hoy, sir! Huwat una, oy! Ayaw pagbuot-buot og suds bay, oy! Jessa! Jessa! Oh! Uwa siya ng kwarto, ha? Jessa! Jessa! Oh! Jessa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!